Ang ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Amihan nga magdala og hinay nga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Luzon. Sa local news, ang BARM nagpahigayon sa tinuig nga Bangsamoro Tri-People Summit aron mapalapad ang network sa mga peace builder. Hilom nga hulga sa kadagatan. Sa national news, ang panginahanglan alang sa mga trabaho nga may kalabutan sa cybersecurity gilauman nga motaas ingon ng NEDA. Ang presyo sa mga produkto sa Noche Buena kinahanglan nga dili motaas hangtod sa katapusan sa 2023 ingon ng DTI. Sa international news, US ug South Korea ug Japan pauswagon ang mga aksyon sa cyber threat sa North Korea. Entertainment. Gipahigayon sa Star Cinema ang screening alang sa Alexay Lacad ug KD Estrada microfilm nga Toss Coin. Ang miyembro sa hashtags nga si Zeus Collins minyo na. Sa sports, sa boxing, si Mark Magsayo mihimo og pamahayag sa super featherweight debut. Gisaulog sa Japan ang record ni Otani nga $700 million. International feature. Ang lutong Pinoy nagtanyag sa Riyadh Season 2023. Sa national feature, si Gerald Anderson makigduwa sa basketball sa mga OFW sa Dubai. O sa trivia, ang higanteng mga salamander sa China mao ang pinakadako nga amphibian sa kalibutan. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon ug mayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Lunes, Disyembre 11, 2023. Ako ang inyong alagad sa balita, Atalia Saniel. Ug magpadayon kitag paminaw diri sa Pinoy Rob News Channel. Weather forecast. Amihan nga magdala og hinay nga pag-ulan sa pipila ka bahin sa Luzon. Ang amihan o northeast monsoon giisip nga magdala og hinay nga pag-ulan sa bahin sa nasod sa mosunod nga mga adlaw. Sumala sa weekly weather outlook sa Pag-asa. Hulga og hinay nga ulan sa mga dapit sama sa Eastern Cordillera, Cagayan Valley, Aurora, Quezon ug sa Bicol region sa Disyembre 13 ug posibleng Disyembre 14. Kini mahimo tungod sa kahinay nga pag-uswag sa amihan sa Disyembre 12 nga mapabilin hangtod sa Webes apan kusog pagbalik sa Disyembre 16. Usa ka share line mahimong moabot sa amihan ng Luzon sukad sa kagabion sa Kasabado nga mahimo magdala og hinay ngadto sa grabeng ulan sa amihanong bahin sa Ilocos Region, Cordillera ug Cagayan Valley sa Domingo. Ang mainit nga easterlies magdumala sa kadaghanan sa mga dapit sa tibuok semana. Gawa sa Metro Manila nga mahimong mainit o mahimong tugnaw o mainiton sa Miyerkules ug Sabado. Nagtanaw usab ang pag-asa sa usa ka potensyal nga pag-usbaw sa panahon sa pagbag-ong semana sa tunga-tungang bahin sa Mindanao nga mahimo mag-enter sa Philippine Area of Responsibility isip usa ka tropical depression sa Sabado ug molandong sa amihanang Mindanao sa katapusan sa Domingo. Ang pag-ulan gikan niini nga hinungdan mahimong maapektuhan ang Caraga ug Davao Region gikan sa buntag sa Domingo moabot sa mga dapit sa sidlakan ug gitnang Visayas, amihanong Mindanao ug Soc-Sargen. Sa local news, ang BARM nagpahigayon sa tinuig nga Bangsamoro Tri-People Summit aron mapalapad ang network sa mga peace builder. Sa Davao City, nagtapok ang Bangsamoro Tri-People Summit nga nagdala sa mga peace advocates gikan sa nagkalain-laing lahi sa Disyembre 5 to 6.
Ang Ministry of Public Order and Safety maoy nagsagubang sa kini nga kalihukan aron mahimo nga usa ka network alang sa mga batan-on nga nag-advocate alang sa ilang kalinaw nga nagistorya sa mga suliran o kahigayunan sa pagkakalinaw. Gi-highlight ni Minister Hussein Munoz ang dakong kahulugan sa summit sa pagsuporta sa kabililihon, kahiusahan ug kalinawon ug kalinaw tali sa mga labing dakong lahi sa bangsamorong nga rehiyon. Ang mga mulukso may paniguro sa ilang pagkahimong usa diha sa pagpanumpa sa ilang paghiusa o sa pagsukol sa usa ka makalingaw nga katilingban. Gisulayan sa summit ang mga suliran, stereotype ug mga kagubot nga nagtumong sa kahinanglanon sa pagsalmot ug pagkasinabtanay sa nagkalain-laing kultura. Nagpasalamat ang mga mulukso sa higayon nga makig-angot sa mga tribo nga nagpapahamtang sa ilang paglantaw sa pagkalinaw. Gihatagan og kahulugan ang kalihukan sa nagkalain-laing aspeto sa paghiusa o pagsinabtanay labi na human sa malisod nga panghitabo sa Mindanao State University sa Marawi City. Hilom nga hulga sa kadagatan. Ang mga pukot sa pangingisda o abandonado nawala o gilabay sa mga gamit sa pangisda. Nagimong hulga sa marine biodiversity labi na sa mga coral reefs. Misagdugay na nga kahibalo, kulang ang kolektibong aksyon. Mga datos nga nakahadlok nag-estima og 640,000 tonelada nga ALDFG sa kadagatan, diin 1,144 MI2 nga gill nets ang nawad-an matag tuig. Sa Davao Gulf, usa ka importante nga bahin sa kinaiyahan ang mga coral reefs naglampos. Ang lokal nga tubag naglakip sa pagkuha sa gipabayaang mga pukot, apan naay legal nga mga kahilayan sa Philippine Fisheries Code. Ang modernong sintetikong mga pukot nagpabilin sulod sa mga siglo, nagdala og katalagman ngadto sa kinaiyahan. Ang personal nga responsibilidad maoy labing importante sa pag-address ni ini nga issue, tungod kay adunay tinintal nga pagduol sa kinaiyahan gikan sa mga pangingisda nga nagtuyok og kahalangdon. Nangadto mi kaganina sa public market sa Kugon sa taas, second floor. And sa among pagtanaw-tanaw dadto nag-interview mi og isa ka salon and among gi-interview kung pila na siya ka years dadto, pila na ka years ang salon og unsay mga promo nila. So ato ning tanawon. Ay ako day si Tanya, taga Alexis na parlor. Muna yung trabaho diri ma'am. Tanan, magriban. Riban ma'am. Depende ma'am, depende sa buhok. May 1.5. Pero minimum na mo 1,000. Barato lagi dahil yung katong yung agalon ma'am, kada adlaw po siya Oh, everyday. Puli-puli raming duwa. Kung siya mag-open, say ako mag-close. Nana raming duwa. So sa to kay ikaw man ang iyang right hand, maayo gid ay kamo kuan. Ay ang masaligan gid ay kay basta right hand gali masaligan lagi. gid na 7 years na pud ko diri. Dugay-dugay na gid gid no. Puhon kaloyan. So sa imong inani ma'am sa pag kanang mag-ribbon, kanang mag-manicure, mag-pedicure o kanang napud mi kanang sa makeup ana wala. Ana ay makeup. Imuha ra gyud po nang trabaho. Ay dili akong kauban. So napud ka Oo, side sa imuha. So sa diri man pila mo kabuok ka work? Diri kuan mi kabuok 5. 5. So lahi ang buntag, lahi pud ang hapon or Kami tanan na. tanan ko dai muna. Ang naka-experience na mo ka nang wala gid ni customer. Ay wala ba pod. Amayon kay wala. Na-adjud Ang pinakabibo ninyo is unsa nga kuan? December.
December kating bonus. Kanang graduation. Kanang mga Mother's Day ana. Napod. Mga events. Oo, naa. Pero kuan jud sa mo December. Wag na siya pinaka. Oh, mo jud na daghan nga tawo sa amo adire. Kani man ining human anig kanang riban man ni unsa may after ano unsa nang puy proseso. Number 2 na pud sa riban. First primero pa man ni na pa may kaduha. So kaduha lang ka sesyon. Oo. Then i-Brazilian pa. Brazilian pali unsa na siya kanang Treatment. treatment lahi po nang sa hair dye. Kani hair dye ni siya or Dili. Rebanding ni. riban. Lain man tong hair dye kay color man to siya. Color. So kanang sa inyong riban ay kanang namang ginay promo no. Pila gid ang iyang Kung nasa promo, kung ma-avail nimo ang promo namo, kami man jud na nagkuan package na ba na 1.2, 1.5. Oh. barato ra gid ay. Barato ra. Kami diri tanan barato ra man ni ma'am. Wala mi kanang kuan man kanang i-testing kung allergy ba siya na sa mga Ay hair na dye. na jay tawo ngay nana. Oh. Kanang Nay mo mga- ingon nga allergy ko sa color. Oh. So pero so far Wala pa mi, wala pa. Wala pa ko ka-try nana. Wa pa mo ka encounter og mga customer nga kanang sublay bitan mo man kanang Ano wala po pud ma'am. Wala pa. Oo. Muna mo ginalikay diri. Kay madaot man ka. Pero mababa din mo medisina nga dugay kayo. Mao man na Kasi orasan man eh. mamatay ang buhok or may pa kanang mahilaw ang buhok kaysa malangkak. May pang hilaw kay maotruhan man. Oo. So delikado gid. Delikado kay na ma'am, pero kaluyan sa Ginoo wala gyud ko ka-try. Wala pa gid. Oh, kani, regular customer ko ni. Sa imuhang 7 years pag panarbaho diri. Ninyo naman po gid siguro minyo na ko, pilay ma'am. anak ninyo ma'am. Duha. So ang imuhang pagpango silang pagka-eskwela diri ra po din sila gid. Wala. Kuan ang ilang pag-eskwela kanang sa akong bana. Sa inyong bana. So ang kaninyo murag abag-abag. Oh, abag-abag ra ni. Maayo. Kalingaw sa kinabuhi Ito na. yung agalon, si pangalan niya ako, Kuan Alexis Pindaton Sangkupan. Alexis Pindaton. Si Tanya man ko. Sa taga-asa po. Ako taga Iligan. Po, tayo mong bossing, Taga diri ra Cagayan. luma din sa Cagayan. So, kung wala siya, ma'am, ikaw gud ka maninti yan. Oo. Nakuan. So, Oh. dapat naagid ka kag Oh, najud ko kay murag raitahan ko niya ba? dili jud ka Kami jud duwa. Halimbawa kung may mga emergencies nga kuan, Ako ikaw gatubang sa mga permit ani ako. imo mo tanang ako. Kapag tanan para ikaw lagi ang Yung dili siya mo si kaso ako. sikot. So sa siguro kapag tukod ani nga palengke ubay-ubay na gid mga customers. Atong mga pagtukod ani, kuan man jud ko diri, kuan 1997. Oh, mga kuan, atong yung mga dati niyang mga beautician nga wala na. So, ikaw ang Ako na lang jud ang nabilin sa batch nako. sa inyong batch. Mm. So ang trabaho diri is 5 kabuo. More than sa una dagan sila. 7, 8. Oh. Sa amo nga time 5 rami. Sa naabtan na pud nako karon kami 5 ra pud ni. Ang katong isa nga Beautician pud to. ang kanang sa inyong makeup day ma'am. Kuan ma'am, Kung halimbawa naka-promo ka, mo avail 300. muna na siya pinaka Oo. ang kanang kung walay promo, Moabot og kuan 500, 700. so magmatter siya sa unsa man magmatter sa mga gamit or Mag-matter ma'am kung magpa-apple hairdo. naapo na siya hairdo. So gwapo gid inyo. Dapat unta kung nay magpa ay na event ba. Pero napod may ka na mga like sa inyo mga customers kung dili mo available na may mga contact number nga inyo. Wala ma'am Ginhatag. Facebook account ra. Na at least na mo Facebook. Say Facebook page mo. Sa ako ra ma'am, Sa sa imo ako. raw, dili ang sa tagiya gyud. Dili. So pwede ka namo makuan ma'am kanang imong account matag namo as kaning among gihimo karon ba? Oh, naman ko yung account. Okay ra, salamat mo. Sige imong Tanya. Tanya, at least tawag ko yung pangalan mo. Salamat kay mama Sige, sa sige. imong pagpa-interview. Sige.
Sa national news, ang panginahanglan alang sa mga trabaho nga may kalabutan sa cybersecurity gilauman nga mutaas ingon ang NEDA. Sa umaabot ka panahon, gipangandaman nga daghang trabaho sa cybersecurity tungod sa nakadaghan nga mga industriya nga nagsalig sa internet o teknolohiya mato sa usa ka opisyal sa National Economic and Development Authority. Gipasabot ni NEDA Undersecretary Rosemary Edilion ang kagutom sa mga espesyalista sa cybersecurity bisan pa sa padayong paglambo sa online nga mga transaksyon. Karon gihandom usab ang mga trabaho nga may kalabutan sa kalusugan o siyensya. Aron matubag ang kini nga panginahanglan, nagtanyag ang gobyerno og mga scholarship o kurso sa sertipiko aron mapalambo ang mga kahanas sa mga Pilipino. Niadtong Oktubre, gipahayag ni ICT Secretary Ivan John Uy ang ekonomikanhong epekto sa kawad-on sa cybersecurity ug bisan pa sa pag-ubos sa budget. Gipahimong nuan ang pondo human mahimong biktima ang mga ahensya sa gobyerno sa mga hack ug pagsulod sa datos. Ang presyo sa mga produkto sa Noche Buena kinahanglan nga dili motaas hangtod sa katapusan sa 2023 ingon ang DTI. Ang Department of Trade and Industry mipahayag og pangako niining Domingo nga dili kinahanglan nga mo-increase ang presyo sa mga Noche Buena items hangtod mahuman ang holiday season, sumala sa pahayag ni Trades Assistant Secretary Amanda Nograles. Gipatihan sa mga manufacturer ang itinakdang presyo hangtod Disyembre 2023. Apan gipansin sa ABS-CBN News sa pipila ka supermarket nga dunay mga presyo nga mas taas kaysa DTI price guide. Gisaysay ni Nograles nga ang guide mao lamang alang sa mga consumer ug walay silot alang sa dili muuban. Apan tungod kay gipunduhan ang guide sa gipahayag nga presyo sa mga manufacturer, ang DTI mupakigharong kanila alang sa pagsabot. Mahimo usab nga i-report sa katawhan sa DTI ang mga nagbaligya og mas taas sa guide alang sa aksyon sa ahensya. Sumala usab sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association, ang mga nagtinda adunay basehan lamang sa presyo gikan sa mga manufacturer. Og sa international news, US, South Korea ug Japan pauswagon ang mga aksyon sa cyber threats sa North Korea. Ang Estados Unidos, South Korea ug Japan nagpakita og bag-ong mga lakang aron masulbad ang cyber threats sa North Korea nga naglakip sa mga isyu sama sa cryptocurrency abuses ug space activities, matod sa White House National Security Advisor nga si Jake Sullivan. Ang mga inisyatibo gisaysay sa usa ka meeting sa Seoul. Nagugmad sa mga katungod gikan sa usa ka Camp David Summit niadtong Agosto. Ang gitutukan naglakip sa pagsulbad sa cybercrime, cryptocurrency money, laundering ug space-related tests sa DPRK. Ang mga koordinadong paningkamot nagtumong sa pagkigbisog sa economic coercion ug nagkompleto og usa ka supply chain early warning system. Gipahangnuan ni Sullivan ang paghiusa batok sa regional nga mga hagit ug gipahayag ang unang Next Generation Critical and Emerging Technologies Dialogue. Og sa entertainment, gipahigayon sa Star Cinema ang screening alang sa Alexa Ilacad ug KD Estrada microfilm nga Toscoin. Gihimo sa Star Cinema ang usa ka espesyal nga screening alang sa microfilm nga Toscoin nga gilambigitan ni na Alexa Ilacad ug KD Estrada dito sa usa ka mall sa San Juan. Ang kahimtang giapil sila Ilacad, Estrada, si River Joseph ug ang direktor nga si Kathy Garcia Sampana. Nagpamatuod sa tulo ka microfilms lakip ang Toscoin, usa ka bahin sa Hong Kong in the Lens by Asian directors gikan sa Hong Kong Tourism Board, CJENM ug Star Cinema. Ang duha ka lain nga mga pelikula, ang Hong Kong with nga gidirect ni Korean director Kang Yun-sung
og zimwi ni Thai director na tawot kun pirya gipakita usab. Ang Toskoy ug ang ubang mga pelikula mahimong mapanid sa TV and Asia o View niining bulana sugod Disyembre 11. Binihan nag-premiere usab sila sa A to Z o Kapamilya Channel sa Pilipinas. Si Ila ka 22 years old ug si Estrada 20 years old. Nailhan sa ilang paghigalaay sukad sa PBB ni atong 2021 nagsuod sa musika ug sa screen. Nagpadayag og mga chismis sa romantikong relasyon apan wala pa kini nila opisyal nga gipamatud-an. Ang miyembro sa hashtags nga si Zeus Collins minyo na. Si Zeus Collins sa hashtags nag-anunsyo karong Sabado nga sila na ni Pauline Redondo sa usa ka seremonyas nga gipasikat sa nice print photography sa San Antonio, Zambales. Ang duha nga naka-engage sa Star Magic All-Star Games niadtong Mayo sa miaging tuig. Nagpaambit sa ilang kalipay pinaagi sa mga litrato. Si Collins sa usa ka nakalabay nga interview gipasikat ang simplicity ni Redondo isip usa sa iyang pinaka-paborito. Gidugang niya nga gihimong prioridad ang regular nga pagpamatuod sa iyang pagtagal sa iyang asawa. Sa sports, boxing, si Mark Magsayo mihimo pamahayag sa super featherweight debut. Ang Pinoy nga boksidor nga si Mark Magnifico Magsayo nagtala sa iyang super featherweight debut pinaagi sa third round knockout batok ang Isaac Avelar sa Long Beach, California. Nagundang sa duha ka sunod-sunod nga pagkadaog loss sa New Blood card girepresentar sa CBN Promotions. Gipasalamatan ni Magsayo ang iyang mga sumusuporta ug wala gibali ang mga dili motuo. Ang maong agresibong estretahiya sa kanhi featherweight world champion miresulta sa sayod nga pagka-down sa ikatulong round nga nagtapos sa usa ka kusog nga left hook. Si Magsayo nga karon 25-2 nga may 17 ka knockouts, nagpasalamat sa iyang pag-transfer sa 130-pound division sa paglambo sa iyang kusog o nagtutok alang sa usa ka bagong world title shot. Si Avelar nga walay malabwan, sulod sa pipila ka mga minutos, gikuhaan og tabang sa medikal samtang gipasigarbo si Magsayo. Dugang pa si Leonard The Matrix Sarcon, nakabot ang baayong resulta sa iyang debut sa Estados Unidos, nagaangkon og puntos batok ni American Frank Gonzalez sa parehas nga card. Gisaulog sa Japan ang record ni Otani nga $700 million. Puno sa kahamumulak o pagkadismaya ang Japan, samtang si baseball superstar Shohei Otani nag-angkon og record-breaking nga $700 million nga deal sa Los Angeles Dodgers, nga nagtukod og pinakadako nga kontrata sa kasaysayan sa sports sa North America. Ang kasabutan nga 10 ka tuig nga gianunsyo human sa daghang spekulasyon, nakakuha og atensyon sa tibuok major nga mga balitaan ug sa mga hambal sa social media. Gipadala sa Yomiuri Shimbun ang balaod sa kasaysayan nga 101.5 billion nga yen. Gi-feature sa hometown nga pahayagang Iwate Nippo ang usa ka espesyal nga edisyon nga nagselebrar sa mga kulay sa Dodgers. Nahimong mainit nga topiko ang dako nga kontrata sa Ginza District sa Tokyo. Diin nagpamatuod ang mga lokal sa kahibalo o kahamumula sa kahimtang ni Otani. Ang kadako sa kasabutan mikabat sa orihinal nga mga estimasyon nga nagpadako sa kahamugway ug sa mga panag-istorya sa tibuok Japan. International feature. Ang lutong Pinoy nagtanyag sa Riyadh Season 2023. Ang Filipino Week sa Riyadh Season 2023 nagdalag kadamay nga nagtumo sa paglambo sa nagkalain-laing lutong Pilipino. Kalipay ko nga naila sa uban ang atong kahayag sa pagkaon. Matod ni Rhea May Asma, usa ka nurse. Murag na sa Pilipinas,
gikuyogan ni Walter Aranza usa ka AC technician. Ang mga gihigugma sama sa palabok ug siopaw nagbukas sa kasinatian sa panagtapok sa pamilya diin nagpahimulo sa bahandi sa kultura sa Pilipinas. Gipaymuslan nako ang tapsilog, personal nga ganahan nga nagdumdum kanako sa Pilipinas. Gipahayag ni Edmond Joaquin usa ka OFW. Ang kahigayunan nagdala og kalipay sa tanan, uban sa mga OFW nga dungog sa pagdayeg sa lutong Pilipino nga nagtugot kanila sa magsigig pakiramdam og at home. Ang Riyadh Season 2023 dili lang maghatag og kabus nga gutom, kundi nakatag sab og kahimsog sa kasakit sa kaluwasan. Og diri sa international feature, si Gerald Anderson nakidula og basketball sa mga OFW sa Dubai human sa pipila ka tuig. Mibalik si Gerald Anderson sa Dubai alang sa Shukran Festival 2023 sa Horizon International School, Al Wasl, Dubai sa Disyembre 9, 2023. Masayop nga mibalik gibutyag ni Gerald ang iyang gugma alang sa Dubai ug sa komunidad sa mga Pilipino nga nag-alaala sa mga nahitabo sa karaang mga okasyon sama sa usa ka dula sa basketball uban sa NPBL ug karon usa ka TFC nga kahigayunan. Sa pag-andam alang sa usa ka dula sa basketball uban sa gipili nga mga manlalaro gikan sa UAE, gipasabot ni Gerald unsaon niya gibansay sa iyang kaugalingon sa wala pa ang biyahe, nga gipadayag ang kahinanglan sa paghatag sa kalipay sa Pilipino nga taga Dubai. Sa trivia, ang higanteng mga salamander sa China mao ang pinakadako nga amphibian sa kalibutan. Ang Chinese giant salamander ang pinakadako nga amphibian sa kalibutan nga may habol nga labaw pa sa 1.8 m, nagdala og kultural nga kahulogan sa kasaysayan sa China sulod sa mga siglo. Apan tungod sa sobra nga pagsulay alang sa mamahimong pagkaon o kadao sa kinaiyahan, ang mga populasyon sa kagikanan nahiubos. Bisan pa man nga tradisyonal nga gisugdan nga usa ka species lamang, ang Andreas davidianus, bagong nasusi gamit ang mga specimens sa museo, nagpamatuod nga ang Chinese giant salamander dili usa kundi hinuon tulo ka lain-laing species. Ang pinakadako niini gipangtukod nga usa ka bagong species nga ginganlan nga Andreas sligoi o mas nailang nga South China giant salamander, sumala sa usa ka estudyante nga gipubliko sa September 17 sa journal nga Ecology and Evolution. Ug mao kadto ang atong nakuha nga impormasyon gikan diri ug sa gawas nasud. Padayon sa pagpaminaw ug paglantaw. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtanaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usa pa nga mag-support and subscribe and turn on notification for more updates and more info. Subli, daghang salamat ug balay mo ng Diyos. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at
Ang